trust in you, Jesus. I trust in you, Jesus. I trust in you. Karon ang unang Domingo sa Advento. Diin gisugdan nato ang bagong tuig sa liturhiya sa simbahan. Ang mga kaobispuhan sa Pilipinas o CBCP ang pahinungod nining tuiga alang sa mga kabatan-unan. Isip Kristohanong katilingban, mamahimo unta kitang mga giya sa mga batan-on sa pag-aninag sa ilang bukasyon diha sa kalibutan o ilabi na diha sa simbahan. Pinagi sa atong mayong panag-ingnan, kita magdasig kanila sa paghalad silang kinabuhi, ngadto sa Ginoo, pinagi sa pagpaminaw ug pagtuman sa iyang tawag. Palihog, manindugan tanan. O come, divine Messiah, the world in silence waits the day when hope shall sing its triumph and sadness flee away. Dear Savior, haste, come, come to earth, dispel the night and show your face, and bid us hail the dawn of grace. O come, divine Messiah, the world in silence waits the day when hope shall sing its triumph and sadness flee away. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ato karon bendisyonan ang korona sa Adviento. No? Ang atong hinabang anaa sa ngalan sa Ginoo. Buhat sa amin o sa yuta, Ang Ginoo manaa kaninyo. nausap kanimo. Mag-ampo kita. Ginoong among Diyos, nagadaig kami kanimo tungod sa imong anak nga si Jesucristo. Siya maong Emmanuel, ang paglaom sa katawhan. Siya ang kinaadman nga nagtudlo o nagtultol kanamo. Siya ang mangluluwas sa mga nasod. Ginoong Diyos, ibuubo kanamo ang imong panalangin. Sa amo ang pagdagkot ni ining korona sa Adviento. Ito nga kining korona nga iyang mga suga maghimo unta nga timailhan sa saad ni Kristo o magpadala kanamo ngadto sa kaluwasan. Magdali unta siya pagbalik nga dili mahalangan kini mong gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo.
Magampo kita. Magagahom nga Dios itugot sa nagatuo kanimo nga madungangan unta ang ilang kusog sa kabubuton alang sa pagbuhat og maayo. Kung sa ilang pagsugat ng Kristo nga taliabot, mahimo silang takos sa paglingkod sa iyang tuo, diyas gingharian sa langit. Kini among gipangayo pinagis sa Ginoong Kristo imong anak, nga buyog hari ubang kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo mutuman gayud sa iyang sad sa katawan. Ang unang pagbasa kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Jeremias, atong paminahon. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga tumanon ko ang akong gisaad sa katawhan sa Huda o Israel. Niadtong higayuna, magpili akog hari nga kaliwat ni David, ug buhaton niya sa tibok nasod ang matarong ug husto. Inig abot niadtong panahona, iyang luwason ang katawhan sa Huda ug ang katawhan sa Jerusalem, ug magpuyo na sila nga malinawon. Ug mao kini ang ilang ihingalan sa ilang nasod ug syudad. Ang Ginoo atong kaluwasan. Ang pulong sa Ginoo. Ngadto kanimo o Ginoo, akong gibayaw ang akong kalat. Ngadto kanimo o Ginoo, akong gibayaw ang akong kalat. Ang imong mga paagi o Ginoo, ipadayag ka nako, tudloy ako sa imong mga agianan. Aga ka ko diha sa imong kamatuuran, ug tudloy ako, kay ikaw ang akong Dios nga manunubos. Ug nagpaabot ako kanimo sa tibuok adlaw. Ngadto kanimo o Ginoo, akong gibayaw ang akong kalat. Maayo ug matarong ang Ginoo, sa ingon niini nagapakita siya ngadto sa makasasala sa agianan. Nagatultul siya sa maupawsanon ngadto sa katarong. Nagatudlo siya sa mapaubsanon sa iyang agianan. Ngadto kanimo o Ginoo, akong gibayaw ang akong kalat. Ang tanan nga dalan sa Ginoo maayo ug makanunayon. Alang kanila nga nagabantay sa iyang kasuguan. Makighigala ang Ginoo, kanila nga mahadlokon kaniya. Ug ang iyang kasabutan aron pagtudlo kanila. Ngadto kanimo o Ginoo, akong gibayaw ang akong kalat.
Ligunon sa Dios ang atong kasing-kasing, aron kita mahingpit ug mabalaan sa iyang atubangan. Ang ikaduhang pagbasa kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa tagas Tesalonica, atong paminawon. Hinaot unta nga ang Ginoo magdugang sa inyong gugma sa usag-usa ug sa tanang katawhan, ug mahimong sama kanako kadako sa among gugma kaninyo. Niining paagiha, liguno niya ang inyong kasing-kasing, ug mahingpit kamo ug mabalaan atubangan sa atong Dios ug Amahan, inig-anhi sa atong Ginoong Hesus, kinuyugan sa tanang pinili niya. Sa katapusan, mga igsuon, nakatuna ninyo gikan kanamo ang pagkinabuhi nga makapahimuot sa Dios. Hinuon, mao kini ang inyong pagkinabuhi, sukad pa kaniadto. Ug karon, sa ngalan sa Ginoong Hesus, naghangyo kami ug nag-awhag kaninyo sa pagkinabuhi ug labi pang makapahimuot sa Dios. Kay nasayran naman ninyo ang among pahimangno kaninyo sa ngalan sa Ginoong Hesus. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus miingon siya mga tinunan. Aduna unyay mga ilhanan diha sa adlaw ug sa bulan ug sa kabituunan. Kuwadaan sa paglaom ang mga nasod o mga lisang sila sa dinaguok sa dagat ug sa nagpungasi nga mga balod. Panguyapan ang mga tao tungod sa kalisang sa nagpaabot sila sa mahitabo sa tibuok kalibutan. Kaya mga planeta sa kawanangan mutipas sa ilang naandang agianan. Unya, mutungha ang anak sa tao. Maabot siya nga may gahom ug himaya diha sa panganod. Inagsugod na kahitabo niining mga butanga, tindog ug hangad kamo, kay duol na ang inyong kaluwasan. Busa pagbantay kamo. Ayaw kamo patuyang sa pagkaon, sa pag-inom, sa pagkahubog nga ilimnon. Ayaw kamo pagpadaog sa makabalaka, mahitungod ni ining adlawa. Kay maabot kini sa tanang mga tao sa tibuok kalibutan, ingon daw usa ka litag. Busa, pagbantay gyud kamo, pagampo kanunay, nga makabaton kamo kalig-on aron makaatubang kamo sa dili maunsa niining tanan nga mahitabo o makabarog atubangan sa anak sa tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ngayon ikaw, O Kristo. Kaadlaw na lang, Pasko na. No? Ato nang sulugon ang birthday, 2018 birthday, no? Sa ato ang Ginoo.
pangutana, musaulog ba ka sa birthday sa atong Ginoo? Would you celebrate birthday? No? Ano na batang musaulog sa birthday sa atong Ginoo? Yes or no? Would you celebrate Christmas? Okay, thank you. Very good. Mga pila lang katuig, pila nga kahadlaw, pila lang minuto ka nga moingon ta bisag wa pa mitaw mahibaw kanus ang mahitabo nga moabot gyud ang Ginoo. Moabot ang Ginoo harong paghukom nato diha sa katapusan sa kalibutan o sa katapusan sa itong kinabuhi. Moabot ang Ginoo harong paghukom kanato. Mga igsoon, kung moabot ng taknaa, ang pangutana, are you ready to face the Lord? Ando na ba ka pagatubang sa Ginoo? Yes or no? May paghinay-hinay ang yes. No, right. Questions? No, nining gutlua karon, yan ang gutlua karon nga ni ata dinhi. No? Ata dinhi. Nga kita nagsaulog sa Eucharistia. At this moment, kadiin kita naminaw sa pulong sa Dios. O kita nagpaabot na sa anang gitawtog moment nga diin ang Ginoo moabot ng kasing-kasing pinaagi ni Eucharistia. Mga igsoon, mahinangpon pa ka karon sa pagdawat ni Kristo mo kasing-kasing pinaagi sa pagsaulog ng Santos nga Misa. Are you excited and happy in celebrating this Mass? Yes or no? Yes. May unta gyud ta. May igsoon ni atas panahon sa Adviento karon. Advent ba? Nga itong ipaabot pag-abot ni Kristo. Si Kristo, ibawta sa atong ipaabot, ang iyang pag-abot ato in history, katong birthday niya. He came diha sa atong kasaysayan sa kinabuhi. Nabot sa si Kristo, moabot niya si Kristo wa ta mahibaw kanang gitawag tog in glory. In glory. Diin unya muna ang katapusan sa kalibutan. Muna in majesty, no? In majesty. Primero in history, now in majesty. Pero maabot sa ng Ginoo sa kinabuhi, adlaw-adlaw, ha? For all you know. No? In mystery. No? Mysteriously, He's around. Muna nga, muna itong pangandaman, mga isuon. Muna itong pangandaman. Like for example, kung mangandam ta sa itong papagandam sa pag-abot sa Ginoo in history, sa birthday ni Mama Mary, sa birthday sa itong Ginoo, no? Ni Jesus Christ, tanawa ang atoang pangandam gyud, no? Kita giawhag tama nga sa itong papagandam sa pag-birthday sa Ginoo, we should be aware, no? Di kita makalimot ba? Nga kini kasaulugan na mga igsoon is the birthday of Jesus God. Christmas is the birthday, celebration of the birthday of Jesus. Siya. Kaya karon nga panahon ng mga igsoon ang celebration sa birthday sa Pasko, daghang kayo ng panahon nga ang Ginoo mo ay secret di na ang birthday celebrant may sentro. Ako dismayado kay ko nga dihay padukano na ko ba sa usa ka subdivision nga gitawag tog may pagkabutang. Pero nga iduol sa nako ba nga normally they have masses gyud silang reunion party o reunion silang ilahang subdivision. Yan yung sa nyor kanang amo lang i-cancel ang misa magparte rimig ditso, no? Whatever the reason is, how sad.
kinsa man ang party inyong sa ulogon? Christmas party? Yeah, the reason Christ may unang i-erase ninyo. Kaya yung na bahala lang simba ilang kaugalingon. Something must be wrong in that celebration. Bisa sa ito ang mga adorno ron sa mga balay, karon Pasko na yun, nagsiga na mga kahoy, nanay Christmas tree, nanay mga Santa Claus, kung sa nagbitay-bitay diha, no? Pero, sa makaingon ka ba nga, with all of this ba, pagkutana, ang labig yung nindot na adorno sa panimalay karon. Kamoy ka sa, may meaning ni ining Christmas, na adiha ang Belen. Na adiha ang Belen, for example. Igwa gani, something must be wrong. Lacking. Kulang dyan. Sa mga tayo paawat ng Pasko, bonus, atong party unya, nangandam na ta, nag-practice kitang sayaw, gabi ang nag-practice, reunion. These are good things, ha? Good things. We'll never ever forget all of this tungkol sa birthday ni Jesus. Christmas, Christ has to be there. Take away Christ from Christmas, it's a mess. Wa ang grasya. So, unang yun, we have to be aware yun. Sa pangutana, ang tubag sa pangutana, kung sa pag-abot niya sa Ginoo diha in majesty, no? Nga sa katapusan sa kalibutan, anda ba kata pag-atubang kaniya? Anda ba kita sa maghuhukom? You know something? Unsay po sa wala ang kasalutan karon, we should be awake. We should be awake yun. Nga unta, di kita hisakpan ba? Igabot sa Ginoo nga murag na nakatulog ta diha to ang sa mga pagpuyo nga sa kinabuhi nga puno sa bisyo o kaha na concern tas butang kalibutanon ba? Kung pa sa Ginoo nga unta di unta ta masakpan ni anang inigabot. Unta mahigmata ta. Mahigmata ta ba? Mahigmata ta nga no kanang ingon sa Ginoo ba unsa may makuha sa katawo nga maangkon yang tibuok kalibutan mapildi iyang kalag. Unta mahigmata gyud ta ba sa kamatuoron bitaw? Kining gitawag na to kining ato ang attachment sa kahalayan sa kinabuhi sa butang sa kalibutan kini litunganay ni mga igsoon di gini mahatag na to gyud itawag tong katagbawan kalipay o kaluwasan gani. Dili gani. O kita angay ta mahigmata unta gyud, mahigmata. Sumala pa ni San Pablo ba? Nga labing maayong panganandam sa pag-atubang sa Ginoo niya sa paghukom niya. Na kita magpuyo tag tarong nga kinabuhi. Unya unsa may tarong nga kinabuhi? Sumala pa ni San Pablo dinhi. Nga ang kita ba maghigugmaay sa isig usa. Upo ba mahigugmaay sa isig usa? Unya lihog ingon siya love one another, no? Mintras may panahon pa. It might be too late. Dihay ko anak ko, ni-share na ko ba nga, one of our suki na to na sa misa sa viewers. Siyang 90th birthday, no? Masisibahan na to siya nga ni. Siya, sa ako ang sa akong kinabuhi ba ako mga anak, manaman, professional na to, nas gawas uban, everybody's doon sila kinabuhi ba? Kasagaran siya nang usang sisuwi sa balay. Siya rin usang nabutang sa balay. Ang lonely you guys siya. Mga bitaw nga, bisang gani ko sa Pasko, magaling, birthday, tanaan ba? Murag, dagyo mo yung mga anak. So, alone yun siya. Pero siya, one birthday, sama sa mga birthday, murag mingaw niyang anak usa, ang nabilin, nga mga tutag ko ang restaurant, mga unta sa mga birthday. Nga to sila, believing nga, sila rin duha nga to, nag-celebrate. Pero pag abot niya nga to sa restaurant,
Diha sa usa ka dakong lawak sa restaurant ni abli. Pag abli gyud niya, pag abli sa pultahan, diha gyud daghang kay mga tao nga dako kay nga diha happy birthday. Unya, that was the time nga diha tanang mga anak niya nga surprised jud kayo ba? Nga tuas gawas nanganha tanan, nakurat siya, iya mga apo, iya mga friends. She was so happy ba? Happy yun, lipay siya nga di siya katuog yun, nga di as na tanan. Yung sa salamat ibuhat ninyo. Salamat, ingon siya. This is a happy thing. Sa ako mamatay ba? Nakatagam ko sa inyong pagmahal. Kini ba, nakatandong na ito ba nga, kanabitang ka ng, if there is still time, show love. Gugmag yun. I came across a poem ba? Ang author ni Anonymous man. Ako i-share ninyo, ha? Tanda ko na, ingat siya. If you are ever going to love me now while I can know the sweet and the tender feelings which from true affection flow. Love me now while I am living. Do not wait until I am gone and then have it chiseled in a marble. Sweet words on an ice cold stone. Kung, I try to translate ba, kung ikaw doon ay pagmahal ka na ako, ipadahiyag ka na ang imong pagmahal ka na ako. Aron makatagamtam ko, matagamtaman ko ang kainit, ang katamis sa pagbati, gikan sa tinuod nga nagmahal. Ipabati ka na ako, no? Mintras pa buhi ako. Ayaw kini, no? Ayaw paghuwat sa panahon nga wala na ako. Ug unya, inyo na lang ipati ang matamis mga pulong sa akong lapida. Nga di na ako makabasa o di na ako mahibawan. Ang iyang poem continues this way. If you have a tender thought for me, please tell me now. If you wait until I am sleeping and never to awaken, there will be death between us, and I won't hear you then. So if you love me even a little bit, let me know while I am living so that I could treasure it. Kung ikaw doon na kay gamay, dito na huna, diya ka na ako isulti na karon o isulti. Ayaw paghulat nga ako, makatulog na din akong higmata. Kaya ka na panahuna, doon na kamatayon, mag-iwan ka na to. Kung ikaw doon na kay bisag gamay lang ka ayong pagmahal ka na ako, sulti ko karon, haro ka na akong mahambis o kasing-kasing, mabawan ako sa kamatayon. Mga isuon, kung mo ni atong buhato, no? When God comes, igabot sa Ginoo nato, mahinampon juga ito ya, matubang niya. Kaya mag-ingon man ta, Lord, welcome and happy. Kaya masakpan mata niya nga mga suluguong nga nagbuhat sa itong katungdanan. Uusan ang katungdanan, usa ra gyud nahigugmaay kita. O nahigugma kita. Anang panahon andam na matuwa sa Ginoo anytime in our lives. Bisan unsa pa. Og, ingon nato, tubag pangutana, nga ang Ginoo, no, nga moabot ka nato, adlaw-adlaw sa kinabuhi libre sa mga sakramento, He comes to us. Obli ba katong kasing-kasing diha kaniya? Mangigsoon, ang tubag mo, subala pa sa Ebanghelyo karon, no? Nga we should be alert. Alert kita sa ito pa, magbantay ta niya. The best way nga pagbantay mao nga watch and pray, naas pag-ampo. Kung maampuon ang tao mga igsoon, hibawa ba ka, kung maampuon ta, we communicate with God, di ba? Pero kung ikaw maampuon ka, you connect with God. Pero connected ka Ginoo, sige. Connected gani ka,
aware jud ka sa presence sa Ginoo. Aware ka, you are close to God. Muna aware ka, kung mampuon ka, mangpulong sa Diyos, aware ka diya ang the Word of God is real to you. Ang pagkalawat is God coming to you. Kaya mampuon man ka. Mga tao nga muduol nimo nga timawag ka boss, ka-aware man ka, you can see God in them. So you welcome them in your heart. Nga ano? Tukay mampuon ka mga igsuon, God is close to you. So close to you that He is always in your heart. Nasa inyong kasing-kasing. Muna nga, ang tao nga mampuon mga igsuon, God, recognize sa Ginoo nga naadya kaniya. Karon gidugutan na to ang kandila. Ang kahulugan ng kandila atong gidugutan mo na gitawtog the candle of the prophecy. Unya ang mensahe ni ana mo ang mensahe ni sa first reading nato ganiya, no? Sa prophet nga ug sa gospel gani karon na hoped nga ingon nga sa ato ang katalagman sa kinabuhi, sa pag-antos kinabuhi, sa mga unsay atong gibati ng kinabuhi nga disperata, ang tubag ayaw kahadlok ay kabalaka kay Ginoo na agauban kanato. In other words, don't be afraid, ayaw kahadlok kay dunay Dios. Mga igsoon, bisag unsang katalagmana ay kahadlok kay na ay Dios na nagmahal ug nagluwas kanato. He is coming, He is near. In fact, He is with you. Amen. Nagato ako sa Dios, Amahan, magagagahom sa tanan. Buhat sa langit ug sa yuta. Ang Hesus Kristo yang anak ng Ginoo nato. Binam ko sa lang sa Espiritu Santo. Yanak ni Maria nga Birhen. Yasakit sa ni Poncio Pilato. Ilasa sa krus na matay gilubong. Mikunsat sa mga minatay. Sa katulog kaadlaw na banhaw. Sa langit. Bilingkod sa tuo sa Dios Amahan, magagagahom sa tanan. Ito balik siya o subuhi o sa mga minatay. Nagtuo ko sa Espiritu Santo sa Iglesia Katolika, kaambitan sa mga santos, kapasayloan sa mga sala, pagabanhaw sa lawas, kinabuhi kayo. Si Kristo mian hiron pagluwas kanato, bisaad siya nga mabalik, mag-ampo kita, ngas kanunay mahinangpon kitang musugat kaniya. Sa matag pangamuyo, kita miingon, o marika, Ginoong Hesus. Nga ang pagsaulog nato sa Adviento, mag-abli unta sa atong mga kasing-kasing, ngadto sa gugma sa Dios, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang kahayag ni Kristo, mudanag sa kangitngit sa sala, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga kining korona sa Adviento, magpahinumdum unta kanato sa kanunay nga pagpangandam sa pagbalik ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, kansang kinabuhi, nahalad sa kabus ug masakiton, mabayaw na sa altar. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga sulod sa panahon sa Pasko, mapuno unta kita sa kalinaw ug kalipay, diha sa atong pagpaningkamot sa pagsunod sa pagtulunan ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos, ang imong simbahan malipayon nga nagpaabot sa manunubos, nga midanag sa mga kasing-kasing, mitawag sa kangitngit, miwagtang sa kangitngit sa kasalanan. Ibubo ka namo ang imuhang mga panalangin, samtang kami nagsuga sa mga kandila nining korona.
Hinaut-unta ng ilang mga siga mulamdag sa kahayag ni Kristo, ang Ginoo nga hangtod sa kahangturan. Amen. Dearest Lord, teach me to be generous. Teach me to serve you as I should. To give and not to count the cost, to fight and not to heal the wounds, to toil and not to seek for rest, to labor and ask not for reward. Say that of knowing that I do your most holy will. Dearest Lord, teach me to be generous. Teach me to serve you as I should. To give and not to count the cost, to fight and not to heed the wounds, to toil and not to seek for rest, to labor and ask not for reward. Say that of knowing that I do your most holy will. Pag-ampo kita kining sakrifisyo, dawaton sa kamahang magagagahom sa tanan. Dawata Ginoo ang gasa nga mong gihalad, giya imong mga hatag. Nga nagpulo sa mong pag-alaga dinhi, mahimuunta alang kanamo nga pasalig sa ganting kalawasang tunhay. Kini mong ipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Pasalamat kita sa atong Ginoong Diyos. Sanctus nga Amahan Diyos tunay magkagagahom sa tanan. Ang igmatarong gayon magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit pinagi ni Kristo among Ginoo. Kasi ang pagpaubos aron pagitipon kanamo sa hamang tao, ito man ni ang larong gihimo mo kani adto. Gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga gisaan nga kaluwasan, makabot namo. Nagapaabot kami sa adlaw kano si Kristo ang among Ginoo. Mubalik dinhi nga mahimayaon. Busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, yung silang waghunong nga pag-awit. Oh
sa tanan kasantos. Kadalay mong espiritu ng pagsantos ni mga gasa. Pero mahimo kinialang ka namo, nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Pasakit siya gagalingon mikuha siyag pan, pasalamat kanimo, may pikas ug mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang pagitapos ang panihapon may kuwasa sa kalis. Salamat na pag-usabog midayeg. Mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini Panginoon ko mga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo ug tunay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron mga sala mapasaylo. Buhata kani aron paghandom. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay. Si Kristo namatay. Si Kristo. Si Kristo. Siya bumalik na. Aron paghandos kamatayan pagkabanhaw ni Kristo nagahalad kami kanimo amahan. Ning pan sa kinabuhig kalis kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip. Nga ngayon nga moatubag mo alagad kanimo. Himuag kaming nangalawat sa lawas dugo ni Kristo may usa sa Espiritu Santo. Nung numigin yung simbahan sa tibok kalibutan. Himo nga mahingpit kami sa gugma. Uban ni Francisco among Papa Jose among obispo sa tanang mga pari. Hinuyo sa mga igsuong nangamatay. Malaom nga banhaw sila tanang nangamatay. Dahil sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy kaming tanang makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria nginahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa mga santos nga katuman sa imong kamumudlatas sa katuigan, uban kanila amo kang daygon amo kang himayaon, pinagi ni Kristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Ihatagan na kaniyang magkagagahom nga mahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Magampong kita sa itong amahan, itong gamito ng mga pulong gitudlos itong manunubos. Ka na mo ang imong ginhanan.
Gayay kami ginuwi mo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw ning panahona. Pero tinabangan si mong kaluoy, malikay kami sala, kanunay malayo sa nang kasamok. Samtang nagapaabot kaming wala umon sa pagbalik ni Hesus Kristo, among manunubos. Ginoong Kristo ni kas mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kanyo, ang kalinaw ihatag ko kaninyo. Ay tanaw ang mga sala ko niyang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kababuthatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buyo ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo ko na manaag kaninyo. Pakitan panag-inig so unay. Kining kuri sa Dios ang gawagtang sa las kalibutan mula hanggang itong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Mag-ampo kita. Magpulos unta ka na mo Ginoo ang kanunay namong pagkalawat, pinagi niini,
Kami nga nagpuyo pa ning kalibutan nga lumalabay. Matuduan unta nimo sa pagigugma sa butang nga langit no ug tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mag-ampo kita alang sa mga masakiton. Langit ng Amahan, gidawat sa imong anak, ang kasakit kamatayon sa krus. Kung itudlo ang bertud sa pag-ilog, diyas kasakitan. Dungga ang mga muyo, na mong gihalad alang sa masakiton. Hinaw nga nag-antos tungod sa sakit pagbalatian, magkaambong gipili siya, pero mahimong tahantos. Ang iyang kasakit, mahimong sa kasakit ni Kristo, alang sa kalawasan sa kalibutan. Kini ang gipangayo, pinagi sa mga Ginoong Kristo, imong anak, nga buhig hari, uban kanimo diyas kay usa sa Espiritu Santo, Diyos nga usa, hangtod sa kahangturan. Ito pasalamat to ang sponsors ug donors, atong choir, Kanta Sugbo Choir. Atong Pilgrims, Plains of Love, Crusaders of the Holy Face of Jesus, San Vicente Chapter. Usab atong Pilgrims sa WAF sa Basak, Fatima. Offers na to si John Dagami and Jane Duarte. Daghang salamat ninyong tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manlangin ng Diyos magagahom sa tanan. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa dahil ninyong kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Thanks to the Lord and exalt His name. Give thanks to the Lord, let us sing songs of praise. Shout with one voice and proclaim His word. Give thanks to the Lord all our days. Unsay problema lil kay atong dungagan? Kuan sister ba? Oh. Akong anak, Oh. doon assignment sa Yes, religion okay. niya. Karon kay Unsa ba sa assignment niya? sa bahin sa pila Advent ka rate? Advent rate Oh, kun pila okay. jud ka Koresma. Ay, Koresma. Advent brunta din. Advent rate na niya. Kanang ano siya nga pila man ka buok Kandila. Oh, nga naman nuta naman siya nga upat naman yun ang kandila. Kay mo tud pa niya 5 kunong kandila na 5, puti oh. upat or 5. 5 oh. So, imong pangutana kung unsa may sakto, unsa may upat ba sakto, o 5. 5 o 4 ba? Oh. Kuan kanang basically ako nihibawaan upat gyud na siya ang tradition, no? A tradition says so nga upat gyud na siya. Bisag ako gali nagpangutan na po kung ganong makakita naman ko daghang pictures, no? Nga 5 na naagyod sa sentro si Christ, no? Christ, they call it Christ candle or ang Blessed Mother, no? Mauna sir. Mauna. Mauna ka nang bitaw sa balay bitaw. Mahimo ba ta magbuhat ingon na tay advent rate sa ato? Buhan ang atong mga anak ba mahibaw sad ba? Di kay ka na lang Santa Claus, dili lang ka ng mga kuan ibutang sa balay. Kung mahimo ba sa balay? Mahimo ba sa balay? Nga maghimo sa kanang maghimo advent rate. Pwede ba? Okay. Unya, mo na tubag na to imong pangutana. Natubag na. Pero si Monsignor. Pero siguro mangutana sa further, mangutana tin Monsignor. Mangutana sa Kaya si Monsignor siguro makatubag gyud ini. More deeply. Magsugo na ganing Advento, kito niyo makita sa simbahan nga doon na gitawag tog Advent wreath, no, ni adi ni siba. Ya, kini sa mga simbahan gini tanan gani gyud, no? Gigamit ini sa simbahan aron pagtabang nato pagpangandam alang sa gitawag nato sa pag-abot sa Ginoo, no? Unya kun tanaw nimo ang kahulugan ni ini, makita nimo nga upat ka kandila, no? Nga gibutang sa usa ka circular kaayo nga base nga naay mga gamay adorno diha. Unsa may kahulugan nato ni ini? Practice sa simbahan sa karaang panahon ni atong gigamit aron pagtabang nato ba nga makaandam kita sa pag-abot sa Ginoo. Of course, kining kandila dakutan unya ni ang
kahayag mao si Kristo nga ang kahayag. So it's about nagkadaghan ang nagkahayag, nagkaduol siya, no? Kada Domingo dagutan kada usa agig pagpangandam. So kada usa ning kandila dunay kahulugan ni siya. Kaning kandila karon numero 1 atong gidagutan, no? Mo ni gitawag tog prophecy candle katukan sa propeta nga iyang gitagna nga humaning kagubot ng kalibutana, maabot ang manunubos ug dunay paglaom. Mao ni siya hope candle, dunay paglaom ni siya. Sunod si Domingo dagutan to ikaduhang kandila nga gitawag og Bethlehem candle, no? Nga ang kahulugan mao ang gitawag natog the faith, no? And the love, ang gugma nga nahimugso diha sa pasungan. So mao ni siya. Ikatulo mo na ang joy candle nga ngotong ang mga shepherds, no? Nga nakadungog sa mga balita ni singgit sa kalipay nga ilang na nadunggan. Mao ni shepherds candle. No, the third is the pink shepherds candle ni joy ni siya ang kabiligan. Kaya katapusan sa Domingo mao na ang gitawag natong ang candle of peace. Katong mga anghel ba nga ningon himaya sa Dios o kalinaw sa kalibutan. Unya mao ni siya ang original. Karon gibutangan ang fifth candle sa Christmas Day na gyud. That means Christ na gyud, naabot na si Kristo. That is Christ candle. Mo na lima na siya. Pero upat lagi na siya pagpangandam, pero kay kini mao naman ni siya ang celebration ng Christ candle. Pero nindot ani ba, no? Sa atong mga panimalay nindot kay ini, kay mo apil mo ni ini nga sa yung simba, no? Naamo sa candle ini gawas sa inyong gitawag na tugbilen, na ani siya, sa Christmas tree. Dito naman na siya mga prayer, no? Prayer. Ngay dagkot sa ninyo, the family would pray around this, no? Ikhatang mag-pray sila. Harong mga prayer, harong maandam gyud ang kita sa pag-abot sa Ginoo o katekesis alang sa mga bata. Hindot kayo kay every one of them dunay Bible story. Nga ato ang tingali, hangyo niyo inyong kura sa to provide for you sa di lang sa blessing, sa prayer, kundi sa story in every candle. So, kini kita magkahayag siya, na hantun masiga ang tanan. Then we have Christmas, no? So, naandam ta kinakinay diha. So, kini makadila ni adinhi simbolo na siya. Pero ang kahulugan giniini timan atong kasingkasan andamo nato sige pag-abot diha sa Ginoo, no? Pag-abot niya diha sa ayahang in history, in mystery, and in majesty, no? Nga unta makatabang niya nato sa pag-welcome sa Ginoo. Amen. Amen.